Hello guys, for today's video mao ni among unang hakot og yuta. Naulay na ni ako upload guys. Giuna ni namo og hakot diri sa kilid. Kay agianan magud ni diri. Diri sad kay agianan magud ni diri oh. Nya, piki na kay dari ba. No na ni magkuha ni diri daplin. Paulahi ra nas tunga kay di makaya purti man daghana oh. Ora naman nigkuan, mountain. Mao jud ni mong trabaho nang tud mahuman ni kay wa may lang mohakot ani kamera man jud. Kay wa man tay kasulan ni bana taghakot ani. Igo pud mahuman ni hakot matso na kay miani dagko ra kami braso. Bitaw guys paningkamot na gyud ni versus paningtiil nga mua liman kag isa ka damtra ka kuton sa kana. Samot jud kada ko mong braso ani mo pay dako na daan. Pero kani nga mua hinahinay ra nga mua. Hangtod sa nga mahuman kay kung di na mo hinahinayan di man jud na mahuman. Ora ni mong trabahoon tibok isa ka bulan siya ro. Di ni mahurot. Kay mayo din na. Ning kamot day kay kwarta day. Paningguha lagi na imo day versus paningtiil. Kay bala-bala din na. Panulod nagsako tanan. Bisag yun ani ra ni guys no. Kay di po nila trabaho oy. Bugat mo urang yuta oy labi nagbasa niya diri sige ulan nasamot sa gahapon manakit ang kalawasan Ang haplas na lang butan tanang ipikasin palaban. Dagko kay bagal guys oh. Kaptin dagkos bagal. Agayo, rapid. Naog di anak kay mga ligid diri sa ubos nak. Siya buti siya. May na lang ni yuta makapatag di dato akong payagan kay mao lagi ruling siya nga area ba. Kay kung dili pud to na mo tambakan magkutkut pa mi nya gahi man kayo may manang tambakan na lang kay para malibil ba mapatag pud taon. Kay kung bakilid na dako pa kayo kaunon nga siminto kalas kayo siminto niya mas mahal man ang siminto kaysa ning yuta ari na tas yuta mao sa lagi tagbawon sa taghakot pero sige na lang kay pantay choice ani kanang kaisar man pud ni hakuton ikahuman ani wa naman bantahan na lang gihakot jud hinay palag managko tong braso ani importante mahuman na tabuon tudo-bundo na diha napay akong banaw tabag hakot kaisar po niya nakatabang kay mao lagi trabaho man may trabaho kami mga baji may way trabaho kami maningkamot kami maninguha pero karon daghan na napakpak na namog din riyaha sa ubos siguro na midapot sa ubos kay madahili man padong sa ubos doon tapos dalog kay na kaliring yuta padong dalog say na pa mga bata diri na magdula maninuon na mga ligid sa mutang mga bagal. Okay, thank you for watching guys. See you sa akong next vlog.